Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Pitantangan ta kasi mong katungod nga mahimong amahan sa akong anak. I'm sorry. Pero dili ka na makapapas sa kamatuoran nga anak na ko si Dave. I knew it. Sa unang higayon pa lang, nga nakita ko siya. Lahi na ang gipati ko nga luksos sa dugo nga ito kaniya. He reminds me of my youth. Liwat kayo siya na ako kaniadtos batanon ba ko. Ang iyang hitsura, ang iyang barok. Pero wa siya maliwat nimo tungod kay dili mangingilan ang akong anak. Ay kugaksan hindi. Buhay iko. I'm sorry. Ikalimtan ta ka. Nawa ka na sa kumunawa na kaniadto pa. Pero marumi balik ka man. Kano kinahanglan pa mang imong sa mukon pag-usap nga akong kalibutan na yan. Ha? Palayo. Palayo o ayaw na pakita pa na. Dili na ninihigayo na. Dugay ko na kamong ipangita, ana. Dako kayo kong nahimong sa nimo o pagkuwang sa atong anak. Busa sa masugot kang sarili, mamawi ko. Ihatag ko ang tanan nga alang sa atong anak. Mamawi ka? Huwag ang imong asawa? Dili kinahanglang masayod siya. Dili ko mudawat sa imong tabang. Please, Ana. Please. Huwag kapag gihapon mausap. Barugan mo pa gihapon ang imong prinsipyo. Tungod kay minyo ka, o dili ko gusto makaguba og pamilya. Minyo ko. Pero amahan usab ko sa atong anak. Atong anak gawa makailan nimo. Kaya mo siyang gitago nako. Please. Just give me a chance. Dili ko gusto masayod ang imong asawa og sulngon unya ko. Ipariguro ko na mo dili niya kini mo sayran. So please. Gusto kong bation ang bation sa usakamahan. Kung ikaw ba niya kini. Gusto kong makasuway o gakos sa usa ka anak. Wa boy anak si mong asawa? Wa mi gasahi. Hinungdan nga buot mong kuhaon gikan nako ang akong anak. Mao ba? No. Dili ka na mao nga akong intensyon, Ana. Tuhoy ko. I just want to be a father to our son. Please. Bisit. Nahulat na ang cash nga akong gibit-bit niya sa kasino. Pagkalagod. Yan ang wakman ko makadaog karon oy. Dili sama atong dito ko sa laing nasod. Dahil walang higayon nga nakaduwa ko ang kasino pinaagi ni Josh. Swerte kay ko ato. Naka-jackpot pa ko. Pero karon, bisit. Gibwisit ko tibuok gabi eh. Ay, ko cellphone. Shit, huwag ko magkabantay. Tingali, magkapila na ni manawag ako si Josh. Tom! 15 missed calls? Shit. Hello, babe? So, naibaw ka dahil kung saan sa pagtubag ni mong cellphone. Sorry. Silent magod ang cellphone. Mahuwa ko magkabantay. Kadaghan naman di ka nanawag. Sorry, babe. Ayon ka, Niya ako sa kasino. Nagpalabay ko sa oras. pauli. Okay. Paingon naman sa kung nga mo pauli. Sorry na. Josh? Babe? Hey, huwag malagkani mong papay. Okay, fine. Paulit na ko. Hindi malas man sa ko karon. Mas may pang paulit na sa ko. Saan naman di orasa? Hala? Alas tres naman di sa kadlawon. Shit. Kaya lang, maulit ako karon dayon. May trabaho para ba ko ugma. Shit, Jude! Shit! Mayantag na katuog na siya. Maginig. You're home. Babe.
Hi. Sorry, wa ko makahibaw. Wa ko makapahibaw nimo kaganina. Kay kalit-kalit ra magud nga nakauna-una ko og palabay sa oras ba. O gidako sa akong mga tiil paingon sa casino. I'm really sorry. Di na lagi mausab. Wanna bet? Ha? Saan sa? Nga mo balik ka pa sa maong dapit. Babe. You really know how to burn money. Gilaay lang ko. Gipulaan na sab ko mag-shopping. Kapoy kaayo nga gikan sa opisina. Diretso pa ulit dayon din eh. Okay ra unta to kung naapa ka. Pero dili ba sa tanang higayon nga ni aka din eh. Kanuna ra ko mag-inusara din sa kondo. Someday gusto ni mo akong buhaton. Magsige na kog hangad sa kisami. Why don't you bake? Di ko ka mao. Then do something else. Like? Oh really, Emmy? Ako pa imong pangutanon kung unsa imong buhaton. Why can't you be like other women? Busy sila kanunay doing something else. Imo kong ikumparar sa ubang mga babae nga gikarelasyon sa imong mga kaila? Ang mga babae sa imong mga kaila dili sama na ako nga nagtrabaho pa ubos nimo isip imong sekretarya. Dili ka gani makapaila nako sa imong mga empleyado nga imo ko hinikugma Josh. Ngano man na? Kay dili ka proud nako? Kay sekretary ra ko nimo? Then make me proud. Saon gani? Huna, Emmy. Huna, kung unsay angayan imong buhaton. Aron ikapanghambog ti ka. Gawas sa mayon imong barug ug itsura. Isa ka ang akong ranggo. Unsa? Are you kidding me? Naabot ka lang yan ang imong pwesto karon. Tungod sa kong interes nimo, Emmy. Anaw, mangayo ka pa ug mas labaw pa niya na. Uha, giday katagbawa ng tao. Babe pa. Ang sabi na gusto nimo. Sige. Dili man sab gyud ko gusto nga mubiya nimo isip imong sekretary. Kay tigalig baghar ka unya og bag-o. Nya mainteresan na sab unya nimo. Pero kung gusto jud ka nga may lain pa akong lingaw, nganong dili lang ko nimo hatagan og puhunan alang sa negosyo? Unsa? May nauna-unaan ko nga negosyo. Nga bisan pa man ko nagtrabaho ko ubos nimo, makahimo paghihapon ko sa akong negosyo. Unsa gina? Gusto kong magnegosyo og mga alahas. Unsa? Please? Busog na ko. Gamay pa kagikaon. Pila pa kakutsara. Murad siya ko ang makuha ining lugaw sa panaksan, oh. Busog na lagi ko. Mao nang masakit ka. Kay mag-una-una kag inom. Ingon pang manang ana. Anya way sud imong tiyan. Karon di na ko masugot ana ha. Magmahay ka gyud. Nga nagkita ta pag-usap. Kay naan ako ngumukusi ang imong bugan. Oh, ngisi man ka diha. Tuo kag nalipay ko. Padili ta magkita sa ospital. Huwag ka malipay. Nga nagkita ta pag-usab. Nalipay? Pero dili unta sa ingon ini nga paagi. Masakiton ka, Dave. Kirapiyasa na ng pagkasultiyaw. Masakit ton. Dili pwedeng gisakitan lang sa tiyan. Gisakitan kay abusado. Kaya. Para sa matungkusi sa kilid. Sa pagpasagad ni mo sa imong lawas. Mau ba? Huy, Dave, awala hapit mayabo ang lugaw ha. May gani wala ko masingkilin ng kilid sa lamisa. Kalat pala kagpamira o panggakos. Salamat nga may balik ka na. Uy, buhi na uy. Kara sa kagakos ta. Kagabi ipa ka ha. Buhi na pa. Baho na ba ko? Wa ka kay ligo no. Pasalamat kang gwapo gihapon ka. Pero, nakuha ag 1%. Si nanay. Wa pa mabalik. Pero, niya na tulong tawid-tawid. Nga naman, may isugo ka? Ako na lang. Ay, kaikog, uy. Baga baya kag naong. Unsa?
Makagawas ka na ron. Pasalamat kang waray komplikasyon. Huwag yun mo resultang imong inom. Obanan ta ka sa inyo. Aron sa bakatultol ko. Timing kay day off rin ako. Makatabi sa tas inyo. Daghan kitang angay panagsultihan, Dave. Pila sagod ka tuig nga wa ta makakita, diba? Diba? Bay! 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 Niyami, nagami gidaan mo pagkaon, bay. Mga prutas, uban pa. Awa, kita kayo ni. Kiyat-kiyat ay. Lamigin ni, bay. Lamigin ni, ganahan kayo ni. Kiyat-kiyat. Kiyat-kiyat manggol na Ang gud. kiyat-kiyat din ni. Ganahan ka ni. Kisa may gatag anak. Ikaw? Ako gyud. Mahal niya. Tabangan rin tigagkahon ni, kay malata mo ni di mahurot. Siri ni, ay. Nagpauban siya, paingon ako din ni. Naray. Wahing sud. Kumusta? Sir. Daddy, Sir. dagan kayo ko o kinahanglang ipasabot ni mo, anak. I hope nga, hatagan ko na mo gigayon nga, mapasabot ka. Sir. Tuwa din mo kamangan ba yun? Pwede pa sabot. Tato sa na. Giyahag na. Nainay ka na pagbiya ni Amy na. Basig mo balik itong pinakalit ba? Kung may baho siya nga, dato sa ka. Huh? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!